Mabungahong kagabhion mga igsoon ning biyahe ta sayo sa buntag ganina mga kaigsuonan kay speaker ko mga igsoon sa Inter-Church Youth Fellowship sa Mahayag, San Miguel. Unya sama sa akong ginaingon mga igsoon ang nakanindot aning Bohol ug mobiyahe ka kay daghan kag mga nindot kay nga mga view nga malabyan mo nang dili ka buringan ba no. So akong kauban mga youth mga igsoon. Dili gid mi daghan kay wala may sakyanan kay maura man niya to ang service kaning bao-bao ba, so ang nasulod ra lang atong gidala no. So actually gikan pa tanang harana kay naa may kauban nato sa church ani nga nag-birthday unya namahaw ta didto unya mao to. After that nibiyahe na ta padulong sa Mahayag, San Miguel sa atuang misyon mga igsoon. So this time nindot pa kayo niyang biyahe ani kay landong pa man kay wala pay adlaw kay actually nag-alarm ko og mga around 5 4 AM and then mao to nya ligo prepare sa i-share mapulong sa Ginoo unya mao na ni biyahe na mga igsoon. This time na nata sa somewhere in Carmen, Bohol. Unya ning gawas na ang adlaw og ginahinay kay mga around 6 ni kapin almost 7 AM na ni siya mga kaigsuonan. Nya salamat dahil sa tuang videographer ani mga igsuon si Princess Jasmine Linteria mao na. So mao na akong kauban ng upat ra ka akong kauban unya amo ang guitarist and worship leader as well kana si Ezra kang nasa front seat. So mao ni going to Carmen pagini Carmen. Unya pag-abot aning dapita mga igsoon ganahan man jud mi mohunong diri kay tanawan ang babaw mao ning daghan kayo kuan paniki ba no. Sa diri gitawag ni og kabuk na daghan kayo ay murag mga bunga og kanang mahugan ni kay lingin kay ba pero manglihok matingala ka mga kabog na siya paniki or kabog ang tawag ana nila namo diri mga kaigsoon. Unya mo to tan-tanaw mi sa tahom nila nya after that napadayon na sa ta og biyahe mga kaigsoonan nya this time ning gawas naman ning adlaw labay tag mga kabasakan ba. So kanina na gito sentro sa Carmen na nakita nang sa kuanday na Carmen welcome. So ako rin gipasalamatan ang Ginoo, gipasalamatan namo kay giubanan mi sa mong biyahe no. Enjoy naglantaw sa palibot nga grabe kaanyag ba no. So this time igsuon naabot na mi nya actually kami una kay kaning naa diri naman na nangatulog no. So naabot na mi diri sa atuang binyo mga igsuon sa Mahayag, San Miguel unya akong kauban wala pay mga tulog kaayo kay nang harana ganina og di ang gwapo nga drummer sa Sidlak Jesus si Jipta ni anak ni sa akong suod nga amigo nga pastor si Pastor Jason Balmores. So ato na nang giparking nga tumbao-bao mga igsoon nga fighter kayo nanay mata-mata ba sa agila no. So atong giparking aning kilid kay aron mahiluna ta nya sulod ta diri ba sa simbahan kay magpiyong-piyong tagkadiyot kay sayo ra man kay tamata tanawan na mo ang gitarista mga youth kay nangharana man na. So mao na mga igsoon nya this time nagwali nako kay nagsugod naman. Ingon ni Pablo mga igsoon nga ayaw sayangin ayaw usiki kundili ayuha paggamit ang inyong panahon. Ang gusto'y paabot ni Pablo mga igsoon nga in everything we do every day every second every hour suno na adaan kung naimaya ang Ginoo na. Kung naimaya si Lord na namini, huwag niyo mong sige ang iyong panahon. Amen. So ang Roma 12:21, nag-ingon din si Pablo, lagi hapon nagsoon, ingon siya, ayaw padaog sa dautan, hinoon, ang dautan, pinaagi sa maayo. Amen. Ang dautan, pinaagi sa maayo. Ito yung tapan, ang dautan. Okay? Yes, atong nakita ang palibot nga grabe na kadautan igsoon, no? Atong makita karon na man naguyab nga normal na ang premarital sex. Normal na maglibin-libin, normal na magpakamang ug mangamang, normal na naron. Even Christians. Yung na balang kasulatan ingon si Pablo nga dagko na to na sila. Kung kamo mga Kristohanon, mga young people na amoy uyab, ipakita nga naay may tapo ninyo, inikasal na ninyo. Amen. Kung saon nato mga daog na to ang dautan. Kami sabay tas kailangan ng binuhatan. So, kung naging ni Pablo Igsuro,
overcome evil with good. Kung pasabot igsoon, paminaw, panawag ko, panakod, di kay ikaw may magpatakod. So mo na mga igsoon, highlight lang to no, kay ako ang gikat unya i-upload ra na ako mga igsoon ang ako ang preaching no. So mao na to, nahuman ang ako ang pag-share sa pulong sa Ginoo unya. After that mga igsoon, nihatag day kog challenge no. Nag-altar call ko kay niampo ko nila mga igsoon kay ganahan ko mo release o blessing no. So mao ni ning challenge ko. Ibutang inyong kamot palihog sa lugar igsoon. Yes, Lord. Amen. Lord, hindi mo nakita, ilang kasing-kasing na rin din mo. Di pakita ka nila, Lord. Sugikat lang po na ito mga igsoon kay taas na kayo. So after that, nagpictorial data sa katong mga nahabilin ba, nagpa-picture sila. Kanya pag human o pictorial mga kaigsuonan, naginahinay na tagplastar mga kaigsuonan, kay manguli na ta. So dan na po tayo lain no, na certificate of appreciation, wa na ni kabutangan sa atong bungbong, kay nasuko naman akong asawa. Kay nalibot na ba. So ambot asa na ko na ibutang pero i-plaster na to ni. So again, grabe, it's a victorious mission. O medyo layo kapoy pero worth it siya mga igsoon kay grabe ang pagpamuhat sa Ginoo. And this time mauna ni manguli na mi padulong sa Clarin from Mahayag San Miguel. Unya mo biyahe na pud ang atong bao no. Unya mao ni malipayon mi mga igsoon, nanguli mi nga malipayon bisag labad-labad ang ulo pero kay init kayo ang alisngaw bitaw. Pero ning uli mi nga nagbalon og kalipay, kalinaw tungod sa gibuhat sa Ginoo. To God be all the glory.